Ay sing hikap-hikap nako kay pulubi ka. Pulubi day ha? Bullshit ka? Say pulubi! Ha? Baga kay kagnaw? Bullshit yun ka ha? Nakamilos ka sa kwa? Wala ko ng limos! Ikaw mo'y buisit kay suyaon kay ka. Imo mama ng limos. Hoy, ano nag-away naman pud mo? Kani oh, baga kay gnaw. Ginan ko ng limos. Ikaw mo'y bagagnawong kay nagdaldala kag sulunan sa abuloy. Kabalo mo kinsay nagbutangan ng baso? Para oh! Uy, Day. Uy, Day, nag-usa man ka diha. Uy, Day. Nakalimot na ka? Nga gidumog ka atong ni Agi? Huwag ka kabalos. Ikaw man po hinungdan ato, nganong nadumugan ko. Uy, Day. Basi gusto ka mo balos. Pakaulawi siya. Unsaon man pod para makabalos ko. Uy, Day. Tanawara ba na akong bag, Day? Dior ba ni? Suyaon man to. Bayot, kabalo na ko sa imong plano. Pasuyaon nako to. Ay, Pak. Pak. Tumpak ka, Day. Hurmis ani, oh. Ambi-ambi, mubalos ko ron. Karon ka. Madumugan yung karon. Yes! Success! Turang bullshit sa akong kinabuhi, oh. Uy, gigamaan na, nang limos na. Bidaw, be? Na ba ko'y coins? Unsa na? Pasensya ha, mori na akong coins. Unsay tanaw nimo sa kuha? Pobre? Way kwarta? Exactly, kay nang limos naman ka. Unsay nang limos? Day, wala jud ko nag-expect day nga sayo kay kagigabaan. Hilabtanan man ko kay kinabuhi. Unsa na puday ka? Ikaw nagbutang-butang anino? Well, for your information, dili ko ina naka-insecure. Napansin lang na ako nga naay ng limos. Bullshit ka ha? Sayo pa kay sa buntag, gipainit nimo akong ulo. Char! Siya pa'y ng limos, siya pa'y init og ulo, kabagagnaw. Paghilom, baga kay kagnaw. Wala ko na ngayon nimo bisag piso. Aligo dire. La, magdumog na, oh. Oops! Ay sing hikap-hikap nako kay pulubi ka. Pulubi day ha? Bullshit ka? Say pulubi! Ha? Baga kay kagnaw? Hala, nag-away naman pud ni. Bullshit yun ka ha? Nakamilos ka sa kwa? Wala ko ng limos. Ikaw mo'y buisit kay suyaon kay ka. Imo mama ng limos. Hoy, ano nag-away naman pud mo? Kani oh, baga kay gnaw. Ginan ko maglimos. Ikaw mo'y bagagnawong kay nagdaldala kag sulunan sa abuloy. Kay napobre na ka, wala gikaon. Kaluoy! Kabalo mo kinsay nagbutangan ng baso? Para oh! Di na siguro kung makita na ni. Ipaaway biyan ako sila. Psst, babe. Lemon sa magadha. Babe? Ay, sigsaba ba? Nitago ko. Bisa kung saan ni mong tago, ni budlot ni mong tiyan. Sigsaba ba? Bullshit ka ha? Uy, mag-aaral lagi kayo mo. Babe! Guwapa mi na human! Di pa na mao! Babe, okay ra ka? Okay pa ka!